Ang gihulagway sa unang pagbasa mao ang mga gingharian sa kalibutan niya niabot gyud nga nibarog ang usa ka gingharian nga midugmok sa tanang gingharian. Si Nabucodonosor mao ni siya'y simbolo sa mga hari sa kalibutan, kini mga presidente, prime minister, or mga leaders, world leaders. Og si Kristo mao ang katapusang gingharian nga mao'y mulumpag sa tanang gingharian. Lingyay mong tupad na gusto kang masakop sa gingharian ni Kristo. Gusto mo? Kay ganahan ra ba kay ta nga masakop sa gingharian sa kalibutan kanang naay plata, bulawan, puthaw, di ba? Mao man itong gusto. Unsa man ang plata, bulawan, kwarta, ang gingharian kwarta. Pero ang mudugmo kuno aning tanan katurag yung dako kayong bato nga giligid ginamit dili kamot sa tao. Pasabot ang gahom sa Dios muwagtang gid aning tanan, apil na nang imong tupad mawa ra na. Kanay imong tupad naa man ay bulawan, nasad nay plata, nasad nay puthaw kay ang ila dayong balay puthaw na. Pero na mawa ra na. Labi nagmahitabo na ning mga makililisa nga linog. So, lusno ginatanan. Punan pas baha, ikalusno, pinisingas baha, missing dayon. Saman, gusto na mo moabot na to ang bato? Ayaw usa. Nahitabo na ay, niabot na. 2,000 years na karong 2020 karon sakto ba di uno mo 2,000 years na gani sukad pagkamatay niya karong 2033 magsaulog na tag jubilee sa pagkamatay, pagkabanhaw o pagsaka sa langit ni Jesus, the fulfillment of the work of salvation. 33 man to natuma niya tanan nahuman. Di karong 2023 na natay jubilee year, great jubilee year. Ngunang doon natay mga tima-tima karong tuiga unsa gitoy tima kay 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Nubina yun. 9 years. Di lang ato lang i-announce. Nalimot ko, i-announce na matutong Bishop Abit nga kanilaging bugo lagi ta. Ako lang itong reviewon akong kuan dito, itong kopya. Ni mga tima kada karon sugod karon hangtod sa 33 natong isaulog ato lang niya nang IT ato din ang i-search niya atong i-print dinhi dakoon nato butang nato diri ay year 25 year 26 ana ha basig malimot nga sa kuan kay malimtanon ra ba kay ko at least magiyahan ta nga magsubay gid ay ta sa planos Ginoo. Nana ang iyang gingharian mga igsoon o kaning maong gingharian dili matapos. Diri sa atong ebanghelyo ang templo nga nindot kaayo sa makaron ay daghan kaayong templo mga lumpag gid sila. Kanang ato dihang Buta Pumero nindot na siya tanawon usahay mo ilog na sa beauty aning atong tinuod nga simbahan mura man og kana mo simbahan no. Pero gasigi nagpaka-paka kana mahulgan ta nang sindo na magi mga puto liog diha. Unsa man ato nila tingali ng tangtango no?
Niya tanaw sa nakos mga puthaw gipangtaya. Pastilan o mga laksi na niya mahulgan ang magdangkot diya magsigsinog-sinog kalit lagaan ng puthaw to. Patay ka pertintaasa na na kinsa man say nagtukod ana totong pananghiran kay peligro gyud labi na karon nga sige hangin-hangin paka-paka moron tag malisang na ugma ato na nang tangtang ato ang ganing gitangtang atong mga kuan diha sa tawag na kanang tent malaksi unya kana malaksi na diha kuan diha na sin baya na kanang iyang gater nga siging ana-ana di makuan mo na madugay gisi ba ika sunod ana mahug malupad-lupad po hait na kayo bugat pa gyud nya patintaasa hazard gyud muna kining hinimo sa tao mabot yung panahon na mahimong hazard kanang maghimo tag flood control hazard sa Dinoon imbis flood control lunok na nooy gawas kay hinimo manggod sa tao nga mga balay datugan kas mga simintong imong gihimo kay paglinog na lusno man imo man tong hinimo mao sa nimo patay nimo ang nindot kanang hinimo Dios Ginoo ato bang kaning atimanon ang hinimos Ginoo sama pananglitan sa gugma sama sa kanay mong tupad kanang tao atiman na kaning mga bukid mga kalasangan atong atimanon sapa kanang mga sapa atimanon nato dili nato hugaw-hugawan bitang dito ko sa katikong gahapon akong celebration sa akong birthday kuan man ta misa og naghatag og mga ayuda ngadto sa upat ka lugar sa Buluang, dinhi Magay, diha sa Giwanon og didto sa Katikong, katapusan didto sa Katikong. Dito mis ilang gym nga naagi dapli sapa nako nanaraba say baha nga dako. Basig ka mong nanimba ron dinhi usa ninyo mamising na sad. Simba ko taon pa din. Di na sila gusto daghan kay nga ano didto na nya akong ipangutana sila kamo man ginagpuyo dire wa ninyo ilabay ang inyong mga hugaw sa baboy, hugaw sa inyong septic tank, inyong mga hinugas, mga basura wa ninyo gilabay sa sapa. Insya ngadto gyud padong pader nako inyong giguba ang sapa. Tinaw ra ba kay na limpyo mo na pagpadagan sa Ginoo ana nya atong gihugaw-hugawan. Ni baos nung sapa gilimpyuhan niya isa karon pa dir pati yung limpyuha sa among sapa nako limpyo gina kay gipatay mas baha ang tanan nga inyong gibutang dapli sapa pero mubalik na sad inyo na sad nang hugaw-hugawan kana bang wa tay pag-atiman sa hinimos Ginoo ang hinimos Ginoo tubig limpyo ang tubig atong atimanon atong limpyuhan maningkamot gamisa sa kong kapilya gahapon baho kayo ang ilang pigiri sakit atong ilong ningon ko nganong nanimaho maron inaamang ko'y pigiri dool pader nako di na pwede og kuhaon ang baho mahimo raman gina unsa man paghimog septic tank kunya limpyuhi kanunay ng ads baboy nya adto muhog sa septic tank wa man ay baho kayo nay gamay ra gyud kayo dili ba mo disturbo sa silingan nga gasto na kay padiri maghimog septic tank ipabaha lang na diha ana papadong adto sa pasapa diretso ngadto sapa perting hugawa sapa ingon ana ta kaabusado di ba unya og ang kamot sa Ginoo mo hatag nag silot sama anang mga bukid wa nay kahoy namatod pa gani eros balita ang Sierra Madre Mountain mao maginay kusog ayong mo dipinsa og kaning ubang mga bukid mo dipinsa ang bagyo ikaigo diha mo hinay kuno basta daghang kahoy
Mabungkag man na siya, makuha ang kusog. Naupaw naman kuno ang mga bukid. Wa na'y depensa. Musamot pag gani kakusog hinoong bagyo, kay mudapyas naman. May matundaghag kahoy mo na ang Japan, ang katong naigo sa tsunami, ilang gibutang dako nga tsunami wall, 40 pag yung lapara sa forest dagko mga kahoy ilang ipangtanom. Aron na kung mohapak og balik ang tubig og mabungkag man tong ilang hinimo nga tsunami wall, at least napay mga dagkong kahoy pila na ka kilometro nga agian sa tubig. Igo tong mo sango-sango sa tubig. Ilan na nang gipangandaman daan tungod kay ang ilang mga leaders naghuna-huna man sa kaayuhan sa katawhan. Katong rally ni atong the other Sunday, niepekto baya o nalipay ko kay dunay positive response ang atong presidente. Una, kay ang gipangayo ato transparency man, accountability and justice. Karon pila na kahigayon na social media, si President Bongbong Marcos mao nagay mosulti, magpa-press conference siya nagay mosulti, dili na kadto si Claire Castro na magsigig tabi on behalf niya. Karon siya nagay mosulti, ni atubang gid siya. O di ba nindot niya siya mo report unsay nahitabo na ron, unsay ilang gipangbuhat. Congratulations Mr. President, kay mo atubang na gyud kas media na kanang ikaw gyud ba. Unya naghimo pa gyud siya karon og gitawag og transparency portal anang maka-access ang tanang tao sa Pilipinas sa ilang mga programa, sa ilang mga project sa gobyerno, labi na gis DPWH, gitawag na og transparency portal. Congratulations sa INC o katong ubang mga KOGC ba to, GIL o uban pang mga sektor nga nagdungan og rally kay niepekto gyud nakatandog sa atong mga leaders. O mao ni atong gipangita nga ato untang mga leaders maminaw unsay gikinahanglas mga tao, dili kay magsigilag paminaw sa ilang grupo. Wa naman say mapaminaw karon si Bongbong Marcos kay si Saldico ni against na niya, sila man ay barkada sa una for 3 years. Si Speaker Romualdez murag na nasay gamay depekto nila kay iya namang gipailag kaso. Usa na mas mga gikasuhan. Nya ang iya sang igsuon si Aimee, murag sa silag nagkontra. Nagkontra karon kay gibulgar mang Aimee sa iyang accusation nga mao na do na siya problema. Iya sang gibawsan kanang akong igsuon problema sad miana. Pero at least personal na siya nisulti, dili pinaagi og kaning kuan mo na transparency. Og magkagubot man pananglitan basta gikas iyang baba. Dili gikan anang mga speakers niya nga matod pas presidente, ang presidente magduda na lang noon nga sa presidente pabagyog gani karon siya nagyod. Hinoon dili kayo nindot paminahon pero sigig pangulipas og tinuod ba nakasad basig sakto sa nayang gisulti pero at least naa ka transparent. Atong i-preserve ang atong relationship using transparency. Mga dinis atong parokya, ako ginanggi himong guiding principles ang trust Cebu. Ang sa tunang T sa trust, transparency, nga ang R, religiosity, ang U, unity, ang S, service, ang T, technology. Uy, ito na ditay TV sa gawas. Kabantay mo? Niya ang Cebu, clean, economizing, beautiful, useful. Kanilang basic kaayo nga mga guide. Ug ato ning matuman, dako-dako na gining ikatampo para sa kaayuhan sa atong katilingban ug atong ma-preserve ug ma-improve ang gihatag sa Ginoo nato nga mga grasya na dili hinimo sa atong mga kamot sama ng tubig,
kaning yuta, tanom, bukid, sapa, dagat, hangin, dili man ni hinimos kamot sa tao. Ato ning atimanon, gamiton, atimanon, palambuon pagyod. Muna hinaut unta, padayon tagpalit og slots, kay diha ra gyud sa atong slots nga mahimo tang duol-duol sa usag-usa. Matuman ang atong Trust Cebu. So mao na ni Roy atong salamat sa akong birthday gahapon kay padayon mo palit og slot. Ang atong Grace niabot nag 91,239 ang atong halin. Niya na pay 608,761 ka slots na available nga tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,271 na sad ang atong nadawat. Ang PPSC para sa ato din mga proyekto 65,659 na ang atong halin, na pay 34,341 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 175 na sad ang atong nadawat. Niya naasad tay DPR para atong gamiton itukod og mga balay. 13,287 na ang atong natigom. Siguro na gining makaabot og mga 20 ka balay ang atong mahimo ani. Nya sa ako sa inyong greeting sa birthday as of yesterday, ato paning pun-an karon kay basig na patoy mga gipanghatag. Niabot nag 824 ang nag-greet nako. Nya 84 ni ini challenge katong 6,200. Atong pakpakan ang namalit na tog slots. Unsa na maroy atong fokusan? Mag-focus taron sa pagbaligya o pagpalit sa ticket sa sweet notes. Ug di mo kapalit anang gold nga tag 3,000, ari mo silver tag 2,000. Ug di sad mo ka-afford, ari mo bronze tag 1,000. Ug di pa gyud makaya, ari sa general admission 300. Bisan asa ani makatabang sa atong parokya. Kay nga naman, ato man ang gamiton og naatay proceeds para sa pagpalambo gyapon sa ato dinhing simbahan o simbahanan. Hinaut unta karong December 14 maghugop ta dinhi mga parishioners online o territorial. Mao nay atong Christmas gathering, mao lang sa nay atong Christmas party in a form of concert o niya at the same time fundraising. Ang pinaka-importante dinhi ang fundraising o ang atong gathering. Let us enjoy but in a prayerful and united way. Mag-unite ta. Salamat kay daan ha. Pamaligya gyud og maayo. Panabi og maayo ha. Dinhi sa ato mga silingan sobra biya ta dinhi sa 60,000 ka tawo sa tibuok kuan kaning Compostela. So panabi haron manganhi gyud. Masud ra gyud ta diri magbarog way lihok-lihok nga